mga kabombo ug mga adlaw ipahigayon ang pinakadako nga lihok protesta batok sa anomalya sa korupsyon ug commemoration pod sa martial law nga declaration niadtong Setyembre 21, 1972. Kunin nga ug mga adlaw kay gikatakda nga magpahigayon og lihok protesta ang pundok panaghiusa sa mga yanong subuanon o pundok batok korupsyon nga usa kani ka umbrella group nga naglangkob sa nagkadaghan nga mga sektor o mga grupo sa kini nga nagpadayag sa ilahang kasagmuyo sa grabe nga issue sa korupsyon sa tuang gobyerno nga naglambigit sa flood control projects o ang ilaha pong commemoration o pag-obserbar sa declaration sa martial law. O tungod pod ni ana ang Cebu City Police Office kaya pagpahigayon niya unya o full deployment sa ilahang mga personnel para sa kini nga ipahigayon nga dako kaayo nga kalihukan ugmang adlaw. Kudiin nga sa ato pakiginabi kaganiha ni Police Captain Charisma Gonzalez Tigmamaba sa CCPO, siya naganayon nga silang tanan sa kapulisan sa Dakoy sa Subo ang ma-deploy ugmang adlaw kay para masiguro ang safety sa publiko o malikayan ang mga posible nga mga kagubot nga mamugna niining maong nga mga lihok protesta. O subay po niana kay ang CCPO kay nakaka-coordinate na kini sa mga nakililain nga mga grupo pod sa atuang gobyerno labi na sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office para pod sa pagsiguro na sa sakto nga kahimtang ang kining matawag nga mga musalmot sa rallyista o para pod nga marespondihan ang mga nakililain nga mga emerhensiya sulod sa mao nga protesta. O gisiguro ni Police Captain Gonzalez nga walay mahitabo nga kini nga interference o pagpugong sa kapulisan sa Dakoy sa Subo sa katungod sa pagpadayag niini mga musalmot sa lihok protesta ugmang adlaw ug ang ilahang pagabuhaton ug mga adlaw kay magmonitor sa mga sitwasyon nga kini nga mahitabo sulod sa mao nga protesta. Wala sila walay mga ipahigayon nga mga harassments ngadto sa mga rallyista ug mga adlaw o ang kini pong pagmonitor sa mga dagko nga pundok or kini matawag nga areas of convergence kay para po nga masiguro ang safety niining mga musalmot. Nya aduna po sila mga ipa-deploy unya nga mga adlaw nga mga drones kay para po nga masiguro nga mabantayan gyud nila ang kinatibukan sa mga grupo nga musalmot niining maong lihok protesta. Og subay po ni ana kaya naka full alert status, naka heightened alert ang Cebu City Police Office. Sukat niadto nga milabay nga semana hangtod no nga indefinite pa ni hangtod nga mahuman kining mga grabe nga mga lihok protesta, mga kalihukan nga may kalambigitan sa korupsyon kay para dili mahimo no, nga masunod ang nahitabo sa lahi nga nasod kudiin nga nagsangkot sa grabe nga kagubot ang kining mga lihok protesta nga ang tuyo unta pagpadayag sa kasagmuyo sa gobyerno sa mga nag-una nga issue sa katilingban karon. Og mao pa na ato ang balita nga nahipos gikan diri sa Dakoy sa Subo. Kini si Bombo Rexmond Cortez Omega and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo.